Kinsa gibantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo ngadto sa kaluwasan, nga andam na nga igapadayag sa katapusang panahon. Kininian nagpasabot ba nga kanang sulti nga ang makalahot ay maluwas sa ato pa wala gid hibang kaagan sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios nagsulti man siya dinhi nga ang makalahutay ba naghupot sa pagtuo. Dili man kita maoy naghatag niya nga gahom, kundili ang Dios. Klaro kay dinhi, kinsa gibantayan sa gahom sa Dios. So ang Dios, ang Tinuod dili kita may naghupot sa kaluwasan. Kita gibantayan pinagi sa gahom sa Dios. Kita nga nituo ba, kita nga nituo ni dawat kang Hesus Kristo, gibantayan ta sa gahom sa Dios. Dili kita naghupot sa atong kaugalingon nga kaluwasan. Tungod kay dili kita ang nagluwas sa atong kaugalingon.